Kana imong kakiatron, huwasan ginang naunga lagi ron. Kimbot, kimbot. Kimbot, kimbot, kimbot. Diara ang vitamins sa mga gwapo. Ah, kana buto buto ginang lubot ni mo ron. Aw, naw. Ang mura naglubot. Mamao. Yang na mura ka lubot. Tsa, puro mo si demonyo boss. Aga na likod. Sabi mo na nga. Lah, pandemonyo gipul. One eye silin, hurot na. Uy, hangon ka. Isod ko di pa. Sana all. Pero lagot ka na niya. Kisa pwede maglagot ang naunga murag hinampak. Oh. Balik tapay-tapay nga napupon. Pares na mo. Naong niya, tapa na yun. Gipakong pa na yun. Ah, wala ka. Sus, nadool dali na ko dire. Apo ko ni karne sa Wag naong. ka na magalit. Kasi masisira ang Ilong face mo. mo. Pati ka rin mo. Kibot, Kibot, kibot. Kibot, kibot. Bantay mo ron. Kiat lang gid ha. Sa mual gid mo ron ani ron. Oh, muna challenge sila mga kaon. Poso. Puso. Ya. Bula-bula. Ya, posto dog kuan. Wala man ang sili. Palamanan og sili. Kana imong kakiatron huwasan ginang naunga lagi ron. Kibot, kibot. Kibot, kibot, kibot. Palayo sa ko dali. Dami ka wala wala kubaga di ba? Manang mo taon oy. Kisa man taon mo mga anak oy. Kung di video day! Asa burikat, si John Ren, naabot sa tambungon. Eh, magaya, sige, magluto na tao. Bula-bula, sige. Ah, ramagaon. Magluto na ta bola-bola. Palamanan og siling demonyo. Kung di video day! Ang burikat, magluto og puso, naabot sa tambungon. May pag-imo nang gi sugang imong naong day. Di pa sa ang mo patay, hagbay ra ta mo gipampuo. Pakita sa Rick and Roll! Kuha ginyo pagkamini. Rock and roll! Pusi nga god, pusi nga god. Oh, Sana god. Dati ko lolo, bay, bagay mo lolo. Ah, basta magsabot ang aguan. Grabe yung pag-utok ka ni mon. Whatever. Ang karne sa tambungon giluto sa bumbuangon. Ay long bro. Kana sige ni mo yabyab ng bakba ni mo ron da ron tagam gi karon aning demonyo ba? Ah, mga kaon daran sila yung demonyo. Ah, yeah. Kung gusto mo inani mo ka gwapo, Oh. kung inani ka healthy. Kaon mo demonyo, oh. Ganahan mo inanamok naong. Tupay. Nampakit naong. Ah, demonyo ay! Maging banyakan oy. Oh, buto lagi nagsamot ang naon mo ni ron. Ah, mga kaon ato na ni si sugdag hiwa. Tanawa atong atong bisita nga bayo tagaon. Diabaw na wa pa gani makuha ng sili. Hiwa pa. Hiwa pa gani. Bayot din eh. Iwe. Mani. Hoy. Ayaw, ayaw. Lalaki ako. Mga kaon, magsugod na tayo mikos mikos. Puso sa saging! Naon ni mo ay murag kag iro. Sunod ang baboy sa tambungon! Yabot na. Tara. Mo ba? Utok ba gunggong ba? Sunod ang vitamins. Diara ang vitamins sa mga gwapo. Ah, kana buto buto ginang lubot ni mo ron. Aw, naw. Ang na mura po naglubot. Mamao. Yang na mura ka pug lubot. Sunod ang crispy fry ilonod. Sunod ang itlog sa pugo ilonod. Sunod ato ni mikos mikos. Mga kaon, ato na ni bula bula. Tama ni bula og naong. Kupay kupayon tani. Karga, bola. Karga bula. To kay na gaon kay kaon ani way sipyat ba? Naanin mga vitamins sud. Mga kaon, magbula-bula na ta. Kuko Martin, ilonod ang bula-bula. Ang mata ni Rami. Dako kaayo. Ayan, okay na ni ato na haunon. Mga gaon bunag na. Magaon na ran sos. Puro paglikot ay. Ah. Mga kaon! Eating na! Oh, Kaya Na. Oh. Tsa, kulang ba ito sili? Demonyo boss. Aga ng kulikot. Natek. Grabe ng naungan yun. Laki nga ka, kuha nagsili, sakik sili. Sakik sili. Sili oh. Oh, saki. Di madao eh. Di man na magbinayot ang maay Ayun, lagi sili, oh. pagbinayot Oh. lagi. Ha? Nagkaon akong sili ah. Ha? Nagkaon akong sili. Ano? Ang nga eh. Laki mga ka. Di oh. Yabaw. Anyaga, magbayot na lang ko. Da, try. Kulikot ay. Dara, ang tabi ba? Ako. Ito yung nga akong sili na sili. Gilamoy po. Mayo. Mayo. Grabe gihurot naman ang kulikot. Wala sa usapan eh. Grabe yung pampulit ng pwede. Hmm? Yung mga sagba sili mga gaon. Kami sa pwede. Nah, ang demonyo gipulit. One eye sili nahurot na. Yan po no. Wala sila sa usawan eh. Ha? Ano ba? Ikaduha na gid ni. Kaluoy des tong bisita oy. Sila rin taon akong liga. Liga. Grabe, New Year na New Year. Kini mo saktong pabuto. Mugay po na naon ni mo New Year. Ang green ba? May hamon ka. Isudlo sa niya. Sana all. Pabuto. Amiga to. No, Dr. Venecia daw. Dalam na. Bita bita. Dr. na. Wala, ay, di ka malo. Yung payo mo pat yung ting. Yo, grabe. Ano to? Na. Na. Na diha. Muna yung mga pure nga laki. Ikaw, pure ka nga laki. Update pa Di, ikaw siya siya, di. oy. Update pa. Bayot nga lang. Hindagan ba? Tutogan sa inot na. Hindagan ba ito umigo lagi? Hay na, ay matuloy mo si kanta-kanta niya. Tagaw. Na. Giunos na ay. Lami kani kay eating the rain. Eating the rain. Usa man na, usa man na tawag na. Ha? Usa tawag na. Tingkaon ang mini. Likaon ang buwang-buwangon. Amo na, eating na rin. Ano ano Unsa mo kung nagbuto imo na ako eh. Awas bibi imong yung itag demonyo. Mga sampi na! Wow! Ikaw tagbalik. Idik na. Magan! Lilik na! Woo!